Maayong adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Martina, hingkod ang pangidaron. Biyuda, dugay na. May duha ko ka mga anak nga mga minyo na. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu. May gamay kong tindahan sa mga souvenirs nga maunalay akong gikalingawan karon. Nalingaw na lang sad ko ini kay gawas nga mukita ko, makakita sad ko ang mga turista diri sa among dapit. Og dinhi ko na ila-ila ang akong bagong uyab karon nga usa ka batan-on. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kanang nga ba arong adlaw, uy? Wa may mga turista nga nanganhiring sa among lugar. Kumusta nga rin nato diyan ang Martina? Ay, padari kong suwat na yung lindi, kaya mingaw kayo. Ha? Padot ang nagsuwat? Gano'n yan? Mingaw, godi, mapadrag suwat. Ang Martina ha. Nanasad ka na nagtatanong mo sa sige paminaw ng radyo ha. Binuangan na sa kunin mo na. Paminaw lagi o radyo, or makat-on ka. Sus lang, uy, wala na mauso ron, uy. Ang uso ka ron, Facebook na, Twitter, Instagram, social media, online na nang, uy. Nakalingaw ba ang ilang mga drama, day? Ay, sus, naginaw na sa banang drama, na gugma-gugma, uy. Kunin hindi ko anak nang, uy. May pa mag-Facebook na lang ko na. Eh, posible pa ni mo makita imong forever anang Facebook na. Sus, para na lang na niya mga batanon. Kontento na ko sa akong kinabuhi ron. Nga, nagudang ako mga anak. Nga, malipayon ako sa akong kinabuhi karon. Isagwa ko ba na? Sureness? Wa ba mo abon si mong una-una nang? Na mas maayo pa tuod kung maglinyo kag usa pa. Aron inigsakit sa imong rayuma nang may makahaplas taon sa nimo nang. Ay, sus, Merlin. Kaya pa na ako mga haplas, day. Magmahay gyud ka nang ba? Gawa ka mangitag number 2. Sas, samok-samok na lang sa akong kinabuhi. Anam! May sagawan nga may abot. Sure to mga turista na. Ala, nay. Wala ning tanawa. Nanaog na ang driver sa banan ay. Hala! Wow! Lawas pala ang ulam na. Kanindot maglawas na ng Redira. Uy! Ay, kaya magbiya ni mo bayana ka. Maninda tagtarong, oy. Nay, nanaog ng mga turista nga iya mga sakay. Ay, maayo untag mahalin ang taana nila ron. Ay, gamay ragyod akong halin na itong usa ka banda. Si Merlin, bisa gigukod pa mga turista. Pila na dyan ni Palim. Ay, Lagay tubig lang? ay, Dong, di naman imo. Usa? Mara, Sus, inita. Salamat lang. Paabot ako sa kuba nga, just, humanog sorry din sa inyong dapit. O, ikaw na bantay din sa inyong tindahanan? O, aso ulit yung bana? ay, dugay naman kong nabiyuda, Dong, oy. O, o wala din ka maminyo pag-usab? Ay, wa na, oy. Nagkalingaw ra kog bantay, aning akong tindahan, Dong. Ah, o ba? Ako din si Darren. Ikaw? Ha? Actual nationwide. Ingon ni Adto ang among panag-ila-ila sa akong nauyab karon. O, gikan Adto? Magsige na niyo kita-kita kung may dadon siyang guest sa among lugar. Hangtod, nagibaw-anay ni sa among mga numero dihang nagpa-load siya. O unang ni-text na ako, dihang nakuha niya ang akong numero nga mo'y akong gigamit pag-load niya. Hangtod nga nanguyab siya. Ganahan ko mo siya o babay nga mas magguwang niya. Kaysa iasa man ko ng batanon nga kanunay lang ko mo siyang ilaron. Sa primero, wadan ko magpada sa iyang mga bulatik. Batanon baya. Og, ang saraman sad ko nga iyang magustuhan ikumparar niya. Apan wa mausab ang iyang tumong nako. Padayon siyang nanguyab og nagkasuot pa hinuon. Unya, uon sa mani. Soy, gamit. Hindot ko naman nahaplas. Pasin, kuan, kining dili na kayo ka magsigi og mo na nagimong-ingon nga sakit imong lawas. Na kung makauyon ka. Kay dadaan pati ka. Sa sunod ako pag-anhi din siya ng lugar kung doon ay
Guys, mo din ninyo, mapil ang inyong lugar. Salamat aniya. Daghan ba ini sa syudad? Ingnan bitaw ti ka nga sugtan ako. Aron isuroy ti ka sa syudad. Total, naman ko sa kanan. Dili ka man mapliti. Huwag niyo mo kukupalit sa imong gusto. Mas maato nga ikaw gid ang mapili ba? Huwag mas makaginansya ka nining imong pagpaninda kung ikaw mismo ang mukumpra nini sa syudad. Kaya ka nang magpatod ka din sa inyo. Ha? Nagpaginansya mo sa mga. Sugtan ako, Martina. Darren. Kamu ni kasi mong baby boy! Og dadon ka niya sa syudad! Nang balitay ko sa niya first date ng ha? Sana all! Uy, saba diha. Uy, first date ka karon. Wa may mahibaw inyang ako mga anak ha. Ikaw rin ginihibaw nga kuyog ko ang tawanan sa syudad. Kasi kung saon ko ano dito. Ala no! Marigay siya kinsang Virginia, uy! Ay, ito pala ka, uy! May number na kung Darren-daan. Og nakailan ang taga dinhi sa atong lugar kang Darren. Og sa ni Darren. Og buutan man siya sa akong tanaw ng uy. Sugton ka na nimo kung buang pa. Dala, uy. Makasana all naman lang tanimo ng Martina, uy. Ay, sige na, uy. Lakaw na, uy. Nay, Mr. Bato na, ay. Mr. Bato, anak kasi ng palalabs. Good luck ninyo ng Martina. Sana all, may jowa na. Gilupig lang po, ni. Iyabag. Puya sa biyahe. Mayo kay nato na nato ang tanatong guest. Magkapahuway na sa ta. Amo man kay ka, uy. Giang ko man kuno ng imong asawa nga imong giuban og sakay nila sa van. Nangatawa lang sad sila. Timaan na nga proud ko ni mo, Martina. Darren. Ikapoy ka ba? Gusto ka bang masahi ang tikantahan? Dili sa kama, be. Tambat. Oh, ako, Martina. Sorry. Huwag ko makapukong sa kong kagalingon. Okay ra. Pero may murag basa sa bedsheet. Unsa man ni? Hala, Darren, tugo. Ha? Sa una og pipila pa kahitabo namo sa akong uyab nga batan-on, sige gid ko mag-bleeding. Nagtuo ko nga tungod to kay tingali kay nagmenopause naman gud ko. O tungod kay hat pa kaayo ang akong uyab. Kay 33 pa man ang iyang edad, samtang ako 50 na kapin. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nga na mag-bleeding ng ko adtong unang higayon niya nahitabo mi sa batan-on kong uyab. Tungod ba lang kadto kay sa kadugay nas panahon nga wa na ko'y sex, sukad ko na byuda? Ikaduhang pangutana, posible ba sad nga ang maong pagdugo na ko after mo nag-sex, tungod kay nagmenopause na ko ug hat pa kaayo siya kay batan-on pa? O may diferensya ka ko sa akong matres? Ikatulong pangutana, ang kunong ko nga lupigo na gid ko sa gana sa akong uyab kay batan-on pa man gud siya. May ikasuggest ba mong akong gamiton aron makasugakod pa ko sa batan-on kong uyab? Ikaupat ug katapusang pangutana, personal ni. Wa pa mahibaw ang akong duha ka anak bahin ng akong uyab. Nabalaka ko sa mahimo nilang reaksyon. Butan man hinuon ning akong uyab ug pinangga ko. Madawat o makasabot ka ang akong mga anak sa akong gisudlang relasyon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Martina.
Mayong adlaw mga suking tigpagnaw din sa itong programa, kini yung akong suliran. Once again, ano na sabako, sa Dr. Rene Obra, matambal sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral mga problema, kay usama na ako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadaling drugas, kay usama na ako ka drug addiction specialist. Kasi pamagi, daghang pamagi, ang taon sa pagkadala sa yung mga sulat-suliran reklamo. Pwede kini padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran. Official Royal Page o diribas mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ng Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magputlo nga pagtulunan sa Rumadawa, mao kining nga participate in life instead of just watching it pass you by. Duha mong gulog klaseng tao ng kalibutan no? Class A nga personality o Class B personality, ha? Yan ako ni ginalekture sa akong mga audience every time na ako'y speaking engagement, no? So may mga Class A nga tao nga, gingon akong inong klase nga tao, no? Sa mga Class A. Ining Class A nga tao, mga mga klaseng tao, mangita yung pahagi, mga midyot, mga giya, madalan, na mahitabo, ang gusto niyang mahitabo na ning kalibutan na. Kaya yan kinabuhi. Mga mga klase A, mga medyo, good ba? Resourceful, medyo positive thinker, lihok yun. Sining mga class B, mga mga tao nga maghuwat lang o gunsay mahitabo, bahala ng Ginoo na ko, kamwat na masigig ginuktok, panampiling, mga oraban ng mga tawahan ng class B, yung mangita, lugning-lutid sudan, nagkaon. So, sige lang ginuktok, gawin mo trabaho. So, walay sayo na ng kinabuya, sa mag-usap pa akong balikon, polos ng lisod. Mahitabo lang nga, masayo na kung imong pangitaan o paagi ng masayo. Alright? So, nato magtatampo ko ng adlaw si Martina. Nana ni siya sa mga 50 anyos ang pamiligyo, ninyo, na iduha ka mga anak, nga mga ninyo na sad, no? Byuda ni siya, na taga Cebu. Punto medical ng problema ni Dima, no? Kaya pala itong great may pagkamino dahil mga taga San Juan, Southern Leyte, mga parente ni Police Staff Sergeant Junary Latoris, diya sa San Juan, Southern Leyte, o kining mga Rica Pranta family, sa mga Sandaral family, diya sa Ronda Tibo, o mga Bual Tibo, diya natita, ayong pagpaminaw, o mga Sablas family, Impas family, Anon family, diya sa Taknaan, Mandawi, no? Ayun po, si Vlad Dinerio Avila Busta naman garad, diya sa Sunok, Lahog, Cebu City, Minoy Gabisay, Tony Pilo, Mustar Manon, lahat o kira ang kinabuhi. Huwag na alipin na meet day nga akong parinte dahil, parihagin kapilido, si Jul, si Veronica, si Ray, yung ison Obra, no? Ini si Ray, katong yung ison, nalibot ko sa mga pulis na sila, no? Di pa, bukod na, di pa kapilido ng mga pulis di Cebu, no? Mga problema na mga police related yung mga problema, kining aksidente din tinuyuan, ini tinuyuan. So ako na nang klaro na, sino mga police ang trabaho ni mag-imbestigar, mag-gather og mga inunta impormasyon, mga they will write or reduce this mga data, mga informasyon into writing, submit ni sa korte kung kinahanglanon, kung magkasukako. So, yung police, otoridad di sila nga mo decider kung sila sayo o sila dili sayo, O di na sila inunta legally authorized to say sila sayo, Mo-report lang siya, recommendatory lang nila. Parihara po sa mong trabaho ng mga doktor, dili ni otoridad pag-ingon sa usa ka kaso ng isang at niya kami usa ka expert witness pag-ingon na ikaw may sayo, ikaw may dili sayo. Recommendatory lang ang trabaho sa police, recommendatory lang ang trabaho sa doktor. Ang mayngon kinsay kayo, panangita rin nagbangga, ay nagbangga. Ang mayngon siya kayo, umuwi, ang pisay din dyan. Ang mayngon, ikaw rin kayo, kaya mo niya mara. Pag kumalikon, dili otoridad sa police, why authority of police pag-decide, isa rin kayo, recommend lang siya, based on his finding. Kariyari po na sa mga doktor. Kaya ito nang pero, ang tayo ang mga pulis mo kuha po ikaw mag-isayo kaya mo na wala hindi ito tuloy pa na mo-recommend lang ka sa huwis sa kubalikon una yung finding nasaba ba ko pero na ako na siya sa blaod hindi sige kang kauban ko na ako na Ilin Bathan na ako na Rupil Banyo kung mura na sa abogado okay so
So, Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik ni ikaw. Slogan, mga ako na to, kaya pala nga nagantag oras pag-isot ano yung problema ni Martina, no? Unang pangutana niya, anong nag-bleeding man ko at unang mga higayon na nitabo ni sa batan-on kong uyab? Tungod ba lang to sa kadugay ng panahon na wala na ko'y sex sukad ko na byuda? Well, naghagay na nga rason anong nag-bleeding ka, Mama Kwan? Magkinang na kay sex contact sa imong batan-on na uyab, no? Sa ako nang ginaingon, kanang tumo kahigayon sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyong hormonal level, ha? Nang mag-dinak mo, magbuntis mo, o kining menopause, no? At your age of 50, actually you are already in the menopausal age because the menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52, no? So, mas maayo good, para sa ako mga tambay sa unang mga papariyaan ng problema, ha? Na makita ka o gusto ka OB-gynecologist, no? Pakita ka sa mga kuan, mga kailan na mga OB-gyne, no? Dr. Lourdes de los Reyes Atok, no? Nesas Mactan Doctors, Dr. Belinda Panyari, Dr. Cora Quijano, nagsan kayo? Liway Impensa, ano po mga kailan ng mga gynecologist, no? Nili lang mga doktora, gireper kong Dr. Rene Obra, nga naman nga mag-bleeding man ko every time na ito sex contact sa kong batang-ong uyab, no? Biyuda naman yung si Martina, no? Martina. So, siyempre, ang tinigupong sex organ ninyo, mga babae, mga mahitabo niya, no? Through the years, no? As we pass the normal aging process, nagagay mga problema sa ako lang pagpasado, kung may mo Martina, lining sa inyong uterus, so be possible na kay pulit siya, matandugan mo bleed, or bakay simba ko lang mga tumor, no? We can totally roll that out, no? Ito naman pangutana, posible ba ta nga ang maong pagdugo nako after ni mag-sex sunod kay nag-menopause nako og hot pa kaayo siya sa batan unta o may depensa na kako sa ako matres. Mga kambingon, para matubag ng imong pangutana, may depensa na kako sa imong matres, wala di kumo sa mundo kag usa ka OB-gynecologist. Para nga may psychological exam ka, matanaw niya ang imong uterus, matres, wa may depensa, no? Specific na, kung batan mong sex partner, taas pa kayo nag-androgen testosterone level, supatay na siya about sex, no? Ikaw at your 50s, kumingon, nawa na kayo libido o sex drive, o dili nito pareha ka kusog na kung batan mo pa ka, so pa ka, maingti, pantay mong edad, 26, kapit na mag-27, or 28 na ka, depende tayo, masuwi old, kaming mga lalaki, may menopause, ingon ko lang, ito na andropause sa mga lalaki, pero expected na nga sa mga lalaki, as we grow older, natong testosterone level, magpaubos ko, no? But we are still capable of reproduction as long as we have a healthy sex partner. Tamong mga babae, once we reach the age of menopause, di na yun magbuntis pa, gawas ko sa Biblia, no? Sa Biblia na, pila na edad ito, pero pagbuot nung sa Ginoo, usagatos na edad, so nabuntis paghihapon, sa Biblia, ilan ko, mahilaburit, sinasayot ko mga pangalan, pero matinundong ko sa Biblia, nanganak ko subang na usagatos ng edad, alright, ikatulong ko, tana, ang punong ko nga, lupigon pag-yun ko sa gana sa akong ibatan unto Malaysia, may ikatagin ba mo ang akong gamiton o makasugatol pa ko sa batan o kong uyab o pinasi manang Martina raw. Kasugatol na guys. Inom lang o gan. Inom lang o naman tayo mga mga sexual enhancers, no? Maayo kay si Flor mo suggest, no? Ako lang niya context. Lugi number ni mo. Nata mga sexual enhancers for both men and women, Dili na ako siguro napahingan lang rin sa unda kamo ito. Lugabi tayo kami. O dili rin na sponsor na ito ng mga tawana. Unaan na siya available nga para ignon, ba? You may take a little more of vitamin E, as in eagle, And then healthy diet, exercise can make you more physically attractive and at the same time sexually active. Kinanglan nga
Andyo ka, hygienic ka, ha? Kaya kini mag-room sex, parehara ni o pagkaon, ha? Galikod ako sa makausap ka, na siya ay appetitive stage, ani siya excitement, dahil materium o resolution. Ha? Nga, mabitaw sa nga. Butang tag mga kumot gamay, kay maka-simulate na ni sa atong sexual desire, ning medyo na perfume ng gamay. Kasi nanimaho, na kanyang sinot, may ganahan na pag-sex, nanimaho, kanyang nilimaho. Ha? Nang po na, maayo po lang atong mag-ilis po, may pagka-seductive po gamay, ha? Dili kayo mo, pagpabikini o whatever, magpakigol, ha? Pero kanang kinanglan po nga, ang imong six-partner po, nga ganahan po, kay kumot ka, limpiada, ay taga mo karinyo, romantic ba gamay ba? Ha? Di kayo dito lang, abog kayo mga foreplay, anak, ha? Dili kayo, dito lang, murag manok. Ikaw pa kung katapusan pangutana, personal ni. Wala ka mahibaw ang akong duha ka mga anak bahining akong uyab. Madala ka po kung mahibaw silang ang silang reaksyon. Bukan maguding akong uyab o pinangga ko. Madawat o makasabot ka sila ng akong isudlang relasyon. Well, biyuda naman ka, ma'am. So, sama sa ating gaingon katong usa ka nagsin ako na mag-ulang naman siya og asawa, na manggutay gitawag nato og kanang mamalit na ang imong mga gana na itong mga panahon na natay imong partner, no? So, magkasabot rin ng imong anak, malagpot mo na, nanginyo na sila ka, no? So, naano yung mga stages din atong ang kanang mag-awad-antag mga membro sa pamilya, para sa imong na magkatugbala, pasipan mo ang realidad, no? Ano siya, kanya, kinangan nga, ipasis mo ang kasakit, emosyonal, yun, wad-an na daw, partner, adjust na ka, nawa na siya, minahinay na kag-adjust, normally, although it's and done, o niya, mangita kag mga koneksyon na makahuli sa imong mga kulang sa kinabuhi, no? So, may nga lagi na, may gara naman, sa pamay-kanon na, medyo, di naman yun posible siguro magkana. So, mahula lang din na siya, o more on partnership lang na, companionship, companionship ang tawagon, no? So, kinahinduhan mo kang anak, hindi nga, hamtong naman yun, naminyo naman gani-gani, makasabot kami sa imong sitwasyon. Ngayon, somebody na mulab sa mo, buta magkani mo uyab, nga, and will be considered as a part of your family of your life, no? Kay mas maayo mo gusto na nga kay istorya, kasabot-sabot, lifetime companion, partner. Alright? So, kasabot ka sa akong ispikal ni mo, Ma'am Martina, sa Cebu, no? Manibot lang ng day ka sa Cebu, kasi silig lang ka. O gato sa Liguan Million, kung naminaw sa itong programa, kini nga kong suliran, mga Algero o Kimpan family, dahil sa mahaplag ladies, no? Mga Toros family dahil sa Pinamungahan, mga Lim family sa Inabanga, o mga Jessica Gayan, si Agri, na limot lang ko. Sorry kuratong tanaw na kong nalisan. Tingnan tayo mga suking di kami na dahil sa Cagayan, no? O kamusta naman si Pidgeot Obra sa Zamboanga del Norte. O nga akong ligagawar sa Richard Lagdo sa South Cotabato. Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Assalamualaikum. O now, pili mo mapulan kung kami na sa mga Remain program. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! RMN!